Mayong hapon sa tanan. Adlaw karong Mayo 13, 2025. Salamat sa ning labay nga piniliay kagahapong adlaw. Ug salamat sa tabang sa buhi nga Dios nga tagaantag kay gayunan nga mapili. Kulbahina mang atong bugnong lugaynon nga giapilan kay due to what we call that consideration, no? Di man ko taga diri, ang mga tao by clan sila, pero salamat na ang lungsod sa Binuangan, no, gipili ko nga makaalagad. Tagaan ko nilag oportunidad nga makakontribute ko sa growth and development sa atong lungsod nga Pinalangga. O once again, nagpasalamat ko sa tanan nga hago pag-adto sa mga voting precinct para magbotar, no? Kay kini nga inyong gibuhat, it's a constitutional right. Ug salamat ni inyo kanang exercise. O ang nidaog actually dili kami, ang nidaog ang katawhan sa lungsod sa Binuangan. Salamat sa inyong pagbotar, sa inyong pagpili sa mga lideres nga gitan-aw ninyo nga makatabang sa atong lungsod o makatabang sa katawhan. Once again, congrats Kuya Engineer Dandan Lusterio and Vice Mayor Mads Michelle Abaw, o sa paglaom slate sa tanan nga mga ko-konsehal nako Mindaog. Ang Ginoo magpanalangin nato magiya in the next 3 years or so. Once again, God bless Binuangan. Uswag padayon Binuangan. God bless. Salamat. So, mao kato si Kagawad atong na-elect. Kagawad Dr. PJ Lugatiman.